Sayo sa kabuntagon mao gidayon niya ko ang trabaho no. Tan-awa ra gud ninyo haskang lisura gyud bisan ultimo pag gawa sa pultahan kay kinahanglan pa intaw na kong pailin-ilinan nga diin taon masangit ang ako ang tuhod kay sakit pud baya og masangit kay mogaras gyud na siya og masangit o baka ang akong likod mo ay masangit mao na nga pailin-ilinan jud din tawag maayo dinhing dapita nagbrush ko sa mga sandals school shoes sa ako ang anak kay mao lagi mao gini akong trabaho basta makadto na siya sa eskwelahan panghinluan ang iyahang mga school shoes iyang mga sandals para naa na pud siya magamit og dinhing dapita after na ako nakabrush sa iyahang mga sandals dinhi na pud ko sa paghinlo sa ako ang mga sabonira paghinlo sa CR paskag yung bisiha basta buntag kay naapay radyo akong atangan kay naay magprograma akong bantayan mo na nga busy gid kayo basta buntag so mao na no nagrefill pud ko sa mga sabon kay nahotdan nagsabon ang ako ang anak lain-lain man gud mi og sabon og kini siya maligo kay magpataka ra man ni siya butang human niya makaligo mahilis og dali intaw ng sabon mo na nga ako na pong giilisan og bag-o og diri dayong dapita kini mga galon ako ang gipang arrange dinhi kay haskang gubuta lang tawon mo na nga akong gipang guyod-guyod sa daplin og diring dapita kining Zonrox ako ang gibangagan gamit ang kanang toothbrush ay ka balaka diha kay kanang toothbrush daan na siya wala na gigamit dugay ra una nga ay ka worry kay basig na moingon nganong maoy gigamit og lugit mo na ako ang gitimbulan og tubig gamay ang Zonrox para di ra kay isog ba kay maglain ang ginhawa makabaho sa Zonrox kanang maghinlo ko sa CR. Unya pag human po dayon diri dinhi na dayon ko sa tubig nga akong i-transfer dito sa balde kay nakasud malagin taon is galon mo ning ako siyang gihinay-hinayan og transfer dito sa balde unya kay bugat man kay siya akong gikabo-kabo sa permero niya taod-taod ana ako na siyang alsahon kay murag langan man kay sa ko ang pamati niya naapa koy lilionon nga basig nahuman ang program sa radyo mao na nga ako na lang gid siyang alsahon kay magbantay pa magud ko programa sa morning ani gining kinabuhi sa mga inahan multitasking gid ta diring dapita so, mao ni nakahuna-huna na kog alsas galon kay murag haskang dugaya mahuman unya maligo pa ko ana mo na nga ako na lang yung giarsab sa haskang bugatan ako ang kuwanga naman pud siya na kaya-kaya ra na kog daog paningkamutan gyud bisan og bugat kaayo ana man gid na no bisan og maglisod ta maningkamot dita basta gustuhon lang gid nato pero kung tapulan ta bisag kaya ra gid unta aw di gid nato buhaton daghan gid tag rason no pero bisan og lisod sa sitwasyon kung gustohon lang gid nato kung magkugi lang gid ta aw kaya ra gud na kayahon kay gikinahanglan man mao man pinaka-importante kayahon nato bisan pa man og unsa gyud kalisod sa sitwasyon so mao na ang tubig nga akong na transfer mo na siya kung iligo isa lang ka balde kay haska lisurag tubig diri sa amoa gyud